Okay, salamat kayo mga debaters. So, di ta maglangan kay ang ato nga oras man kaigsuonan paspas kayo miirog. So, ato nang ihatag ang panahon sa kantata Elpidio Birana. So, usbon ko ang tema, pamatud-an si Santa Maria nga inahan ni Jesus, inahan sa Dios. Sumala sa Biblia og referensya. Ang affirmative si Tata Elpidio Birana, CFD. Ang negative side si Brother Jerry Laeg, Evangelist of the General Conference Seventh-day Adventist Church. Okay? So, ready na ka Tata Elpidio Birana? Okay. Okay, Tay. Go ahead, Tay. Time start now. Go ahead. Okay. Unas tanan, maayong gabi kanatong tanan. Kaning tema ako ning gihatag ni Bro Jerry kung musugot ba siya nani. Muna nagkasabot mo musugot siya. Excuse me. Kay kun akong ikaatbang Iglesia ni Cristo o Saksin Huba, dili gyud nako ni dili gyud ni ipakig-atubang nako ni mao nga tema. Didto ra nako ni ipakig-atubang ngadto sa mga sikta nga mutuo sa Trinity. Sama na buot pasabot nga si Kristo mutuo sa Dios, sila mutuo nga si Kristo Dios. Munay akong pakig-atubangan. Sama ni Bro Jerry, akong ginansya, sabot ka ba na ni kaya nagtuo man ko nga, mutuo ni siya nga si Kristo Dios. Okay. Sugdo na ko ni din sa pagbasa sa Ebanghelyo ni San Juan, Kapitulo 1, versikulo 1. Gingon din sa wala pa'y nabuhat bisan unsa ang pulong diha na. Ang pulong uban sa Dios ug ang pulong Dios. Ug ang pulong Dios. Dinhi sa Kapitulo 1 sa Juan, versikulo 14, nag-ingon na po dinhi. Ang pulong nahimong tao ug ipuyo uban kanato. Taon nga sa ato pa nga ang pulong Dios. Unya ang pulong nahimong tao. Ang buot pasabot na po nani nga ang Dios nahimong tao. Wala mag-ingon din nga ang pulong nagpagkatao kundi ang pulong nahimong tao. Sa ato pa nahimo gyud siyang tao sa diha sa bakan ni Santa Maria. Karon kay nahimo man siyang tao. Kadiin man siya nahimong tao. Sumala po sa dini sa Isaias 5:6, gingon po dinhi. Kung saan ning kanon ha? Matod pa dinhi sa Isaias 5 Besides, 5? Nueve size na, nueve size. Oh, Nueve size. Gingon din Nueve size di ay. Singkon size naman hinuon. Gingon din kay natao alang kanato ang usa ka bata. Gihatag kanato ang usa ka anak lalaki ug siya ang magmando sa tanan ug nganlan siya maalamong magtatambag Diyos nga gamahanan. Walay katapusang amahan, prinsipe sa pakigdait. Amo ni siya. Gipanagna din hini Propeta Isaias nga dunay matao nga bata magmando sa tibok kalibutan. Na karon kay natao man siya. Di man siya natao. Amo na nga diha gyud ato mang hibaloan gyud nga diha sa nahimong tao sa tag-ugangkan ni Birhen Maria. Pag ingon sa Espiritu Santo nga manamkon siya lalang sa Espiritu Santo na sato pa didto ni sulod yun ang gitawag og pulong didto sa tiyan ni Santa Maria. Na karon kay diyan nga
gi at nagsulod kabulan, iya ang maong pulong og nahimong tao hangtod nga nagawas nga mao na si Hesus. Karon kay ingon man nga inahan sa Dios. Tinuod man yun nga inahan sa Dios kay wala man mag-ingon dito sa sinugdan nga ang pulong nagpakatao, kundi ang pulong nahimong tao. Sa ato pa ang sulod sa tiyan ni Santa Maria mao ang tao ug Dios. Ha? Tao ug Dios. Muna nga makiong ko nga kaning naa sumala sa akong masabtan nga ang inahan si Santa Maria nga inahan ni Kristo, inahan gyud siya sa Dios. Munay akong pamahayag. Busa mahimo nga kay ingon ani magod. Kay kun nagtuo ta nga si Kristo Dios, nya dili ta mo tuo nga si Santa Maria inahan sa Dios. No. Palpak ang ato ang aning pagsabot. Kaya nga ni man, si Santa Maria, nahimo siyang inahan ni Kristo. Unya kay si Kristo Dios man, di matawag yun siya nga inahan sa Dios. Kay kung dili ka mo dawat nga si Santa Maria inahan sa Dios, na sa to pa, dili po nimo dawaton nga si Kristo Dios. Oh, unya ang pangutana, naabaday ay sinugdan ang Diyos nga maingon pang ka nga inahan sa Diyos si Santa Maria. Why sinugdan ang Diyos? Oh, pero di tapod magbuot sa Diyos kay ang Diyos naaman sa nga tanan. Oh, unya misulod ang Diyos diha kang Kristo dito sa tagugangkan ni Santa Maria. Busa nga tawag yun nga inahan yun sa Diyos si Santa Maria. Munay akong pagtuo o dili lang kanay akong tungo kung dili mao gini akong pagtuo sumala sa akong nasabtan sa Biblia. Kaya naamay ko'y among pangadjion gaingon nga Santa Maria inahan ka sa Diyos, iampo mo kami nga kaming makasala karon sa oras amo ikamatay. Amen. Ato pa, Santa Maria, inahan ka sa Diyos. Wala man mag-ingon nga, Santa Maria, inahan ni Kristo. Ito, inahan ni Kristo, pero pag iapil judayon ang Diyos. Kaya kung maingon nga inahan sa Diyos, naagi na si Kristo. Kung maingon tag inahan ni Kristo, na di magduwa-duwa tag, naaba po diha, inahan ba po siya sa Diyos? Manay, ngayon po nato nga, pamamalandungan, labi na katong nagtuo nga si Kristo Dios, unsay history ni Kristo sukat sa sinugdan. Kaya ingon man nga sa wala pa ang tanan ana di siya nga mao ang pulong niya, ang pulong nahimong tao karon kay ang pulong Dios man to di matawag yun na si Maria nga mao'y nanganak sa pulong, inahan yun sa Diyos. Okay. Inara tingali, akong ipamahayag. Masabta naman tingali. Okay tayo, napakinabilin tayo nga kuan tayo sa kaminuto o 47. Hindi na. Nako. Sige. Okay. Okay, daghang salamat Tatay Elpidio Birana no sa imong pamahayag Tatay Elpidio. O karon mga igsoon, dili ta maglangan, may gabi kang brother Cirilo Castro, may gabi kang brother Jesus Omeres o kang brother kinini ang kasama ni isa si brother Alan Alperes bro, di ta ka maad bro kay nay nakabutang bro nga technical issues. May gabi po kang brother Sim Swerte o karon dili na ta maglangan mga igsoon, ari na ta sa pangutana gikan sa atong negative side brother Jerry Laeg, brother Jerry, ready na ka bro sa imong pangutana bro? Okay na, ready na, brother. Okay. Okay, so ready naman ka bro. Pag tingog nimo bro, magsugod usab ang oras bro. Go ahead bro. Okay, unang pangutana, brother Elpidio.
Okay, ang akong pangutana, mo iko man bro. Mag-iko? Wala man sa ako. Balik-balik man. Okay Sige, na. sabi. Okay na. Wala man diri mag-iko sa ako. Ano daw? Sige daw. Oh, sige, Alam mo, pangutana. Oh, wala na. Okay na. Ang pangutana nako, brother, nga kining imong topiko nga Santa Maria inahan ni Jesus, inahan sa Dios. Di pa ginato ni Malales, no? Premise pa ni nga di anak niya si Jesus. Pero ang atong ginibatihan ini inahan sa Dios. Ang pangutana nako, kining imong topiko nga inahan sa Dios. Ang pangutana, ang kasulatan nagpahayag ba ni ining pulong nga si Maria inahan sa Dios o wala? Kategorikal. Bahin sa pagkainahan sa Dios ni Maria, ang Dios gitawag pud kana og Ginoo. Ginoo. Lahi diha sa pagtawag ni Kristo nga Ginoo, Dios yun na siya. Dili sama sa pagtawag sa Ginoo nga mister. Kana sa pagtawag nga Ginoo, Dios yun na siya kay sumala din sa giingon din kang panahon ni Juan Santa Maria nga mibisita ngadto siya kang Elizabeth. Mingon si Elizabeth nga ngano ka nga giduaw man ako sa inahan sa akong Ginoo. Inahan sa akong Ginoo. Nang kami papasabot ana, ingalik ingnon nga Ginoo, mister. Abot pasabot lugar, mingon nga inahan sa akong mister. Inahan ni Zacarias. Inahan sa Okay, time. mo na nga inahan gyud sa Akong kategorikal para hindi ta mo object. Akong pangutana, namahayag ba ang Biblia ba nga si Maria inahan sa Dios? Namahayag ba o wala? Ipalihog lang ko sa kategorikal para nga mo proceed ko sa tanong. wala tayo mabasa giingon nga namahayag sa Biblia nga si Maria inahan sa Dios. Pero ana gyud masabot nga si Maria inahan gyud sa Dios. May tubag. Sunod pangutana. Kinsa may nagsabot ni ana? Ang inyong libro sumala sa Kasaysayan sa Kaluwasan si Kristo ang Kamatuoran, page 126. Ang kasulatan wala magpahayag ni ining mga pulong nga si Maria inahan sa Dios. Matod pa sa inyong libro. Ang pangutana, husto ni o sayop? Kategorikal. Palihog ko no pagbasa. Ako basahan Okay, na. time post na. Naka-time post na, 6 minutes and 56 seconds. Why? Page 126. Ngayon din ang mga kasulatan wala magpahayag ni ining mga pulong si Maria inahan sa Dios. Wala magpahayag og tin-aw nga si Jesucristo nga tao mo'y gianak ni Maria. Ang pangutana, husto ni dili? Ay, husto na. Ako na ba ang gitubag na husto na. Wala tayo mabasa diya sa kasulatan. Pero kung yatong sabton na, sumala sa sinugdan yun, sa kakagikan ni Santa Maria sa iyang pagbuntis, nahihimo yun siyang inahan sa Diyos. Wala na mahayag na, pero kung sabto na itong maayo, inahan yun siya sa Diyos. Kaya sumala man sa giingon sa San Juan 1, versikulo 14, ang pulong na himong tao, asa man siya na himong tao, dito sa tag-ugangkan ni Santa Maria. Muna inahan yun sa Diyos. Huwag kayo mabasa diya sa Biblia or kasulatan nga nagpahayag nga si Maria. Okay, next question. Time. Next question. Uyon, atod pa nimo, uyon ko ana, sakto na. Nga wala magpahayag ang kasulatan, premise ni, nga si Maria inahan sa Diyos. Ang pangutana, ang mga apostol, nagpahayag ba usab nga si Maria inahan sa Diyos? Yes or no? Okay. No. Oh, yes. Sa to matanan nimo. Kategorikal mo to. Mabalik ko na ko. Yes, no, Okay, naman time yun. post. Balik ka, bro. Ang mga apostol,
Kay ang Biblia wa man nagpahayag. Ang apostol, mga apostoles kay kauban man silang Maria, nagpahayag ba sab nga si Maria inahan sa Dios? Yes or no? Okay. Mayingon ko nga gingon lagi nga wala lagi mamahayag diya sa Biblia. Busa ang apostol wala po na mahayag nga si Maria inahan sa Dios. Ngano man tungod kay sa panahon nila ang mga apostol dili pa kaayo sila konbensido nga Dios gyud si Kristo. Kadtong panahon na muna wala sila magsabasa. Pero naago na silang huna-huna kay nagtuo man sila nga Dios gyud si Kristo, wala lang nila ipahayag. Ang namahayag ana nga inahan sa Dios si Kristo mismo ra ang simbahan. Okay? Okay, sunod pangutana. Sunod pangutana, arita ni Birhen Maria gyud. Oh. Si Birhen Maria nagpahayag ba usab nga siya inahan sa Dios? Yes or no? Aw. No. Ngano man? Kay si Santa Maria dili man gud siya parihagod sa ordinaryong tao nga hambugira ba nga unsa ang gisulti sa Dios ipamahay ibandilyo to niya. Oh. Kay si Santa Maria sa pag-ingon nga mamanamkon ka sa lalang sa Espiritu Santo, ani atong panahon na gani, medyo naglibog pa siya. Manamkon sa lalang sa Espiritu Santo kay dili maguna kasagaran nga may tabo. Muna naglibog siya muna wala siya makapamayag nga Okay, siya time. sa Dios. Bisan manggani sa Sunod pangutana. Okay. Next question. Sunod Next pangutana. question. Ang premise na ko nga sumas Biblia wala magpahayag si ang mga apostol wala gihapon, si Maria wala gihapon. Nya o yun kakaron nya kana diayng si Maria inahan sa Dios tradisyon na kay wa mas Biblia. Sumala ni inyong libro. O yun gana o dili? Yes or no? Inon tala nga yung tradisyon, yes. Tradisyon. Pero masabot na sa Biblia nga siya gyud inahan sa Dios. Mabasa man nato diha nga atong sabton nga siya inahan sa Dios kay sumala sa giingon na dili nga ako hatag ang bersikulo masabot man ginato siya nga inahan sa Dios kay ang pulong Dios man to unya mao man toy gipanamkon ni Santa Maria ang pulong di inahan gyud siya sa Dios. Wa tay mabasa diha nga nag-ingon si Maria inahan sa Dios. Okay? Sunod pangutana. Nagpasabot kay tradisyon na mabasa din sa mga books, no? Sa mga Katoliko. Ngayon din sa page 127, kasaysayan sa kaluwasan, si Kristo ang kamatuoran, unya by Kabunsi, no? Rodolfo Kabunsi, o ni Obispo. Ngayon din si Maria, dili inahan sa pagka-Diyos ni Kristo. Wala siya manganak sa Diyos, kundi nanganak siya sa persona diha sa iyang pagkatao, dili sa iyang pagka-Diyos. Pangutana, tinuod ni dili? Yes or no? Tinuod. Nga na sa pagsabot. Kay pag-ingon gani nga inahan sa pagka-Diyos, ang bot pasabot diha, tinatibuk-an gud nga Dios whole nga pagka-Dios. Pero maingon nga ikang inahan sa persona na persona kay duha man na ang nitjur ni Jesus tao og Dios man di sato pa nga si Kristo inahan sa pagkatao og pagka-Dios. Dili pagka-Dios nga pinatibuk ang Dios kay di man mahimong ipanganak ang pagka-Dios gyud mismo. Gawas ko ang amahanay mo anak, amahan nga Dios. Busa nga ingon ana, Okay, time. ay tabo. Sunod pangutana. Brajer, isa na lang ang ng Brajer. Isa na lang. Sige. Oh. Ngayon din nanganak siya sa unod diha sa pagkatao ni Kristo. Dili
Dili sa iyang pagka-Dios. Kung dili sa iyang pagka-Dios, tao lang ang iyang gipanganak, unod, may sustansya. Ang pangutana, unsaon man nimo pagka-recover, nga mahimo siyang inahan sa Dios, nga dibalibad man ang inyong libro, nga dili siya inahan sa pagka-Dios ni Kristo. Tubag. Ang akong gipasabot na nimo, sumala bitaw sa giingon nimo, nga gusto nimo nga dili inahan sa pagka-Dios ni Kristo. Ang bukto'y pasabot nga ang gitawag ani pagka-Dios, kinatibuk-an ang pagka-Dios, pero adunay Dios nga mao ang anak. Nga mao si Kristo. Busa kadtong ni gawas sa tagugang kan ni Kristo o ni Santa Maria, Dios yun kato. Katong namatay, Dios yun kato. Oh, una nga, dili dinay nga si Santa Maria matawag yun siya inahan sa Dios. Okay. Di man takabuot nga ang Dios maghimo niyang inahan si Santa Maria. Okay, time. Okay, daghang kay salamat, no, daghang salamat Tatay Elpidio Birana sa imong sa mga pangutana gikan ni Brother Jerry Laig, o salamat to sa Brother sa imong mga pangutana ngadto ka Tatay Elpidio Birana. Okay, so dili ta maglangan mga igsoon, mo proceed ta, no? Ngadto na ta sa negative sta ni Brother Jerry Laig. Brother Jerry Laig, ready na ka bro sa 10 minutos nimo bro? Thank you very much. Okay, go ahead bro. Kita ni mo orasan bro. Bro Jer? Orasan bro Jer? Okay. Kita, loud, clear, dili loud, clear kayo. Okay, salamat kayo ni Brother Elpidio Birana, iyang pamahayag. Di ang punta buot nila kung ilang ilhon yun si Maria inahan sa Diyos. O niya, ako siyang gitagsatagsa yun o naabag yun sa kasulatan. Kaya ang ilagay libro, nagsulti man niya, wala yun sa kasulatan. Pulong nga si Maria inahan sa Diyos. Si Maria, wapon magingon. Apostoles, wala pod. Ang Biblia, wala pod. Ako sang ipangutana, naa sa tradisyon. Naa sa lang mga books. Pero ang ilang pong books, ang ingon, si Jesus, si Maria, iyang gianak ang unod o kinatibukang lawas, dili sa pagka-Diyos. Yun diha, itong basahon ha. Page 127, dili diha sa iyang pagkamao, nga tunhay, na diha sa iyang pagkasiya, kundili sumala sa sustansya sa iyang unod, sa iyang pagkatao. O sa may kingon dire, nanganak siya sa persona, dili diha sa iyang pagka-Diyos. Libalibad man ang ilang libro, pero usay gihimo nila nganong nahimo siyang inahan sa Dios sa kahulugan, dili sa personal Dios pagka-Dios ni Kristo. Naman silang libro ningon diri ang kasulatan wala magsulti nga si Maria inahan sa Dios. Apan tin-aw nag-ingon nga si Jesucristo matuod nga Dios. Og ang mahal nga birhen kay mao may inahan ni Kristo, gipahayag kini sa Konsilios Episo. O ila pa ning gisubmit dito sa Episo nga angay ba ning tawgon nga si Maria inahan sa Dios. Si Maria nahimo ng maong inahan sa Dios kay kuan naman gipasa naman sa Konsilyo sa Episo. Sa inahan sa Dios hugot nga kahulugan. Sa to pa nahimo siyang inahan sa Dios sumala sa gingon sa libro nila sa kahulugan. Dili gyud nga literal nga nanganak siya Dios. Kay kung nanganak siya Dios, klaro man pahayag nga wala siya manganak sa pagka-Dios ni Kristo. Klaro man diya nga pagka-Dios ni Kristo, nanganak siya sa unod sa pagkatao ni Kristo, dili sa iyang pagka-Dios. Unya unsa may rason nato nga ingnon nato ginahan sa Dios? Ang rason biya nato nga himo inahan si Kristo nga Dios tungod kay si Kristo Dios. Unya kay wa man siya manganak sa pagka-Dios si Kristo. Nagingno na to, inahan siya sa Dios di. Na balibad na biya ang inyong libro nga dili siya inahan sa pagka-Dios si Kristo. Gi-specific na dili siya inahan sa pagka-Dios si Kristo. But pasabot ang anak din ni Maria ang amahan ug ang espiritu.
Kay giklaro naman din nga dili siya inahan sa pagka-Diyos ni Kristo. Unsa pa may purpose nga tawgo nato si Maria inahan sa Diyos, nga ang inyong libro nagsulti naman nga dili siya inahan sa pagka-Diyos ni Kristo. Inahan siya sa unod sa pagkatao, dili sa pagka-Diyos. Unya, unsa pa may rason na to nga ingno na to nga masabot man kay si brother ang RCT muto og Trinity. Muto abot sila nga usa ka Dios tulo ka persona. Di mo do nga ang Dios din na pwede anak. Pwede magpakatao ang pulong. Pwede man na maanak ang Dios kay gahuman na diha naman na tulo may gidaan na. Si Kristo ang nagpakatao. Oh, Juan 18 nagpakatao. Nga ang pulong nahimong tao. Kaya di mampod na pwede nga ang pulong mahimong tao ug way magpakatao. Yung kalitra din na og tunga di nga tao. Ianak gina siya. Kunya mutuo man ta nga dual si Kristo. Matuod nga tao, matuod sab nga Dios. But pasabot sumala sa nasabtan ako diri sa libro sa RCC nga si Kristo anak si Kristo sa pagkatao, sa unod. Dili sa pagka-Diyos. Ilang maginang libro. Di mo do nga dili siya matawag og inahan sa Diyos. Kiniang ko naman ilang libro nga dili siya inahan sa pagka-Diyos ni Kristo. Specific man yun. Gianak siya sa unod. Dili sa pagka-Diyos. Oh. Di mo do niya, ang giingon pa ni Brother Elpidio nga dias taguangkan duha dia tao og Dios nasa sulod di na pwede oy wa kay mabasa na. Di na siya pwede nga duha dia. Sa Tagalog bitaw nagingon man dito si Maria ay nagdadalang tao. Wa man magingon si Maria nagdadalang tao at Dios. Kanang ipakatao pa man ang Dios nga diha naman na. Di ba sa Juan 17:5 diha na ako kanimo amahan sukad pa wa pa ang kalibutan. Oh, muna nga ang gianak ni Maria ang tao sa iyang unod dili sa pagka-Dios. Pusa di mo do nga dili nato matawag si Maria inahan sa Dios. Kanyang ko man yung libro nga dili siya inahan sa pagka-Dios si Kristo. Nya mao ra ba na inyong daganan nahimo si Maria ang inahan sa Dios tungod kay si Kristo Dios. Unya kay inyong libro nagingon man nga si Maria hinoon dili siya inahan sa pagka-Diyos ni Kristo. Pwede klaro ba? Sa mo may ito kung di ba? Klaro kayo. Ako lang mga igsoon nga masabtan sa mga Katoliko nga si Maria dili na to tawgog inahan sa Diyos. Kay mismo ang ilang libro nagsulti nga dili siya inahan sa pagka-Diyos ni Kristo. Dili sa inahan sa pagka-Diyos si Kristo. Asa mo sila mangutlo nga may mong inahan si Maria sa pagka-Diyos? Dili sila kinibalibad ng ilang libro. Page 127. Ako nag-i-screenshot. Padala na nako ni Brother Ariel na nasa iya. Pwede nyo natanahon mga kaiksunan. Aywan. Una nga, would be respect lang po sa atong mga higala nga mga Katoliko. Dili mga ingon ang hilabot ko sa inyo. Pero gusto lang nako ba nga ang inyong libro dili na masungag po ninyo. Kay ang mahitabo gud ini masungag ninyo. Gibutang mangud ini nga si Maria inahan sa Dios sa kahulugan. Wa man ninyo nagipa-emphasize. Ang inyong emphasize nga si Maria inahan jud sa Dios sa kahulugan kay natao si Kristo diha kang Maria. Ang kahulugan lang, dili sa ang literal gayud mga tao ang Dios ya kang Maria. Na klaro kayo sa page 107. Si Maria mao ang inahan sa Dios hugot nga kahulugan. Diha sa kahulugan. Ngano mo kay giingon din sa ila nga dili siya sa literal dili siya inahan sa pagka-Dios ni Kristo. Kundi inahan siya sa pagkatao kay dual si Kristo. Oh, pwede lang klaruhan mo. Oh. Una nga, ato lang po gipebalo sa mga Iglesia Katolika nga mga ang tinuod. Wala man ko magamit nga ako lang.
na nagpahayag biya ang ilang libro nga dili gyud na wa gyud magpahayag ang Biblia tungod sa si Maria inahan sa Dios. Wala gayud magsulti ang Biblia ni ana ug niangkon siya ni ana nga wala gayud. Busa dili biblical, tradisyon, niangkon siya nga tradisyon. Oh, niangkon sa tradisyon. Kaya kung man sa tradisyon, gibasa na to ang tradisyon, mga libro nila na wa man po, niingon po niya, dili siya inahan sa pagka-Diyos. Natawag lang siyang inahan sa Diyos tungod sa kahulugan. Kay si Kristo na tao diya siya taguang. Oh, sa kahulugan. Pero wala may sa kahulugan ng ila. Ila mong emphasize nga si Maria inahan Diyos sa Diyos. Wala man giingon nga ato na pangibutan nga sabton nga si Maria inahan sa Diyos kay si Kristo na tao. Pero duha biya na diya, natao si Kristo. Wala mingon natao ang Diyos. Natao si Kristo. Di ba? Wala magingon natao ang Diyos kang Maria mo nang tawgon sa inahan sa Diyos. Wala magsulti niya na. Natao si Kristo. Kay pagkatao na naman ang Diyos daan, ready naman na daan. Anong anak pa na nga naanaw mo na daan. Naago na gikuptan ko na sa amahan. Gikuptan sa anak, gikuptan sa espiritu. Kay Trinity biya. Nya ngano man iapil man imong suhod dito sa guangkan. Ngano ipasuhod man imo dito, di. May nagbahin-bahin sila sa pagka-Diyos. Imo ning 1/4 iso Kristo nga Dios. Imo po ni espiritu kining 1/4 ako ning nabilin. Dili man ingon ana ang doktrina sa Iglesia Katolika ug sa Seventh Adventist usa ka Dios, tulo ka persona. Di na pwede nga ang Dios imong isuod dito sa guangkan. Okay, time bro. Oh. Sige, salamat. Okay. Okay, lang salamat Brother Jerry Laig sa imong nga pagnigar sa tema 10 minutos, no? O daghang salamat sa tanan nga nag-view karon mga igsoon og dili ta maglangan arita sa negative sa affirmative side nga cross examination ngadto sa negative side. Ready ka Tatay Birana sa imong nga cross examination tay? Ready na. Sige, ayaw lang kayo taasi imong premise tay ha kay ang ato ra nga role ang pangutana og tubag dili mo lapas sa usa ka minuto. Go ahead tay. Okay. Unang tatawanan, doon na lang ko ipangutana Silvi request. Pwede ba ka bro Jerry, katong gibasa nimo imong i-screenshot nga maklaro din sa akong pagtan-aw. Kaya akong sahod og mao nasulat sa imong ipamulong. To na. Ni brother kan as a moderator ako nag-screenshot. O nana tatay Birana pangutana na tay kay ako nang nakita na nako ang screenshot na sa kuan. Gusto na kong makita. Diya i-screenshot kay gusto na kong basahon og mao ba ang nakasulat sa ihang ipamahayag. Kaya ako nagtuo man gyud ko katong pag-ingon nga si Maria inahan sa pagkaunod, dili inahan sa pagka-Dios. Wala mag-ingon diha nga dili inahan sa pagka-Dios Kristo, walay ni Kristo. Ako basahon na raw. Basahon ako ha. Sige, palihog. Dili. Walang tahan ang imo naman ang gibasa. honest lang ko. Honest, Brad Birana. Honest lang kita ha. Honest ko na ako na lang ako na lang gipasa. Akong sugdog basa ha. Si Maria dili hinuon inahan sa pagka-Diyos. Wala siya manganak sa kinayang Diyos nun. Nanganak siya sa personang Diyos nun, dili diha sa iyang pagka-Diyos. Dili diha sa iyang pagkamao nga tunhay, ni diha sa iyang pagkasiya nga Diyos nun, kundili sumala sa sustansa sa iyang unod, sa iyang pagkatao. Mao ni. Okay. Dikla. Nadungog na ako. Klaro bang kamera? Diya sa imong gibasa nga dili siya sa pagka-Dios. Wala mag-ingon diya dili siya inahan sa pagka-Dios ni Kristo. Wala ni Kristo. Okay. Sunod na. Sunod nga pangutana. Kami pangutana. Okay. Sa pag-ingon nga kahulugan, ang kahulugan ba dili mahimong tinuod? Dili kay nag-ingon na ang inyong
libro nga dili siya inahan sa pagka-Dios. Busa dili matinuod kay dili man siya inahan sa pagka-Dios. Natubag. Sunod pangutana. Okay. Okay. Kaning pag-ingon Okay, sa Biblia sa Ebanghelyo ni San Juan nga giingon nga ang pulong Dios, dito lang ha, ang pulong Dios, di ba? Dayon, ang pulong nahimong tao, mutuo ka ba niya na sa gisulti din ni San Juan? Oh, mutuo ko ni anak kay nahimong tao, katong tao mo to yung gianak. Suma sa inyong libro, unod naman to. O dili siya mga anak og Dios kay diha naman ang Dios. Nahimong unod sa to pagkatong unod suma sa inyong libro, gianak niya ang unod, sustansya sa iyang pagkatao. O wala ni supak, wa po ni supak sa inyong libro. Ikaw na lang ang nagsupak niya na. Sunod pang tana. Okay. Kadtong pulong nga nahimong unod, dili ba to siya Dios? Subang. Sa pagkahimong unod, dili kay unod pa man. Kay duha man na, dual man na si Kristo. Tinuod nga tao, matuod nga tao, matuod nga Dios. Ang iyang pagka-Dios kapabot ra, dili ianak. Ang pagkatao ra anak, dili ang pagka-Dios. Tama ang gisulti, nagistubag ba ko? Tama ang gisulti sa inyong libro na wala siya manganak sa pagka-Dios, kundi nanganak siya sa unod. Si Maria. Sunod pangutana. Busa man lagi, ang gipangutana ta ka, klaro kaya ang pangutana, klaro kaya maging unod nga gianak ni Santa Maria, Dios ba to o dili? Dili lagi to Diyos, kay gianak pa man. Diha na ang Diyos, pero ang gianak, unod. Sumala diri sa giingon sa inyong libro. Dili lagi pa to Diyos, kay dual ba. Ang gianak ni Maria, dili Diyos. Tao, unod. Dili sa pagka-Diyos, kay diha na ang Diyos daan, wa pa ang kalibutan. Sunod pangutana. Sunod nga pagkutana, kanus aman nahimong Dios si Kristo? Kanusa na himong Diyos si Kristo? Wala may gayon rin kanusa, pero may binti man na ang Diyos. Pero ang gianak lang ni Maria, unod lang suma sa inyong libro. Ako panihakin, na 1 minute. Yung libro, nanganak siya sa personang Diyos nun, dili diha sa iyang pagka-Diyos, dili diha sa iyang pagkamao nga tunhay, kundi diha sa unod, sustansya sa iyang unod, sa iyang pagkatao. Dili Diyos ang gipakatao, unod. Kay diha ng Diyos daan. Sunod pangutana. Sunod sa pangutana, kung ang Dios mabati nimo dinhing dapita, dili na ba pod mabati ngadto sa laing dapit buta ta laing nasod? Limitado ba ang limitado ba ang lugar ni sa Dios? Mr. Moderator, wala na ta sa topiko ana og limit atong duglaing nasod. Atong inahan sa Dios si Maria na parang di ta malayo ba i-direct ang imong pangutana Mr. Birana. Objection ba ko? Object sa ko kadyot ha? Isa tayo. Para nga dili ta saag, wala ta magdebate og madungog ba sa laing nga kanasuran og sa ubang nasod. I-direct to the point ang imong pangutana sa imong tema. Kaya naman tay topiko nga si Maria inahan sa Dios. Sige, balik ka, brother Birana. Okay. Ang akong bot pasabot, gipangutana timan ka, nga ang bot pasabot diha, ang Dios imong gilimitahan kung asar dapit, nga ang bot pasabot nimo, dili pwede mosulod ang Dios ngadto sa lawa sa tao. Muna naging pangutana ta ka. Tapos pa, kung madungog mo din, di ba madungog dito sa laing nasod? Kaya mo magilimitahan ang lihok sa Diyos. Kaya gusto nimo nga ang Diyos lihara sa gawas. Muna nga gipangutan na taka niya na. Okay, moderator's time sa. Ato bago ng project. Moderator's time sa, no? Gi-object na ni Brad Jerry kaganiha
Tatay Birana nga kinahanglan nga diha lang sa tema tinuod ang pangutana wala na sa tema, so diri lang ta sa tema kay ang role nato ang pangutana tubagon sumala sa tema. So pareho kong usab sa imong pangutana tay ibalik sa tema tay ang pangutana tay kay pangutana wala na sa tema tay. Naka-time post ta 5 minutes and 30 seconds buhay tay. Noon, kung atong dili na to nilasahon og maayo, maingon yung takulat si Tima. Kaya nga akong bote pasabot nga ang Dios naa sa nga tanan. Pwede na bisag asa siya, bisag musulod pa na siya sa tagugangkan sa babae. Ay, mga Okay, pangutana lang tay. pangutana Tay karon. pangutana lang. Ang akong Pangutana lang tay. ang akong pangutana, unsa man da ito nga pulong nga nahimong Dios nga ni paingon sa taugangkan sa ni Santa Maria, dili to Dios? Kay wala ang pagka-Dios, nibulag lugar ang Dios sa pulong? Tubag. Ah, Ang atubag niya. Ang gipahayag sa Biblia ay si Maria ay nagdadalang tao. Wala mag-ingon nagdadalang tao og Dios. Kunya, klaro ang pahayag sa 1 Juan 1 o 14 o ang pulong na himong tao. Katong tao mo to iyang gianak. Wala man mag-ingon nga ang Biblia nga nagsulti nga ang Dios ni apil dito sa taguangkan. Ha, makakakitaan ako nimong basahon ang Salmo 139:13. Ang Dios nag-umol diha sa taguangkan sa inahan. Ang Dios may mag-umol, dili man siya mo'y giumol. O, natubag ay mong pangutana. Sunod pangutana. okay, sunod nga pangutana. Kay miingon ka man gyud nga dili to Dios ang pulong nga tuan na sulod sa tagugangkan ni Maria. Sa pag-ingon nga ang pulong na himong tao nya kadtong pulong Dios magato, nibulag ba ang pagka-Dios niya tong pulong? Kanos ani bulag? Duha na imong pangutana, ni bulag ba o kanus ang nagbulag? Wala may giingon nagbulag. Mutubag na ko ha. Wala magsulti ang Biblia nga nagbulag. Ang giingon lang diha kay nahimo mang unod, nahimo mang nagpakataw man, ang unod mo'y gianak. Inyo man ang libro gasulti. Di ay kunyo pasanginli, kay igoro ko gabasa. Inyong libro nga si Maria, gianak niya ang unod. Dili, wala may yung gianak niya ang Diyos. Unod ang iyang gianak. O kanang unod na tao. O dili inahan si Maria sa pagka-Diyos. Nausaw na nimo nga ang inyo namang libro gasulti nga dili sa inahan sa pagka-Diyos. Nausaw pagkainahan sa Diyos si Maria nga moro man saligan ninyo. Si Hesukristo nga Diyos, unya kay wa man sa mga anak og Diyos. Ang iyang gianak ang unod man. Natubag ang imong pangutana. Sunod pangutana. Okay, sunod na pangutana. Diha gyapon ko ng utana, diha dapita. Ang kadtong nahimong unod. Diyos to o dili? Sa tagong kandili patulagi kay matuod man to siya nga tao. Matuod siya nga tao, matuod siya nga Dios. Diha naman ang iyang pagka-Dios. Ang matuod nga pagkatao mo ti gianak ni Maria. Mo man klaro sa inyong libro, klaro kayo og si Maria hinuon dili inahan sa pagka-Dios. Wala siya manganak og kinaiyang Dios. Nanganak siya sa persona, sa tupatao. Dili diha sa iyang pagka-Dios, kundi diha sa unod, sustansya sa iyang pagkatao. Muna'y giingon sa inyong libro. Inyong mga libro gasulti ini nga dili sa inahan sa pagka-Dios. Dili na to matawag si Maria inahan sa Dios. Natubag ang pangutana. Sa pag-ingon diha, Sunod pangutana, Mr. Durano. lagi diha, ako diha ko diha taman mo, kuan balik-balik. Sa pag-ingon lagi diha, Sige. ang pulong nga nahimong tao nya kadtong pulong Dios kadto nga nahimong tao. Ngana? Dios to nga nahimong tao. Karon ang pangutana nako nimo, ang kadtong pulong nga nahimong tao nga nahimong unod. Nawala na ba tong pagka-Dios niya to kay tuwa na sa ilawom sa tagugangkan? Wala man siya mawala tungod kay naara man siya kanunay, no? Di ba na siya mawala, naram na siya kanunay. Apan ang gipakataw ni Maria ang unod, dili ang Dios. Kaya naman ang Dios daan, sinugdan, wa pang kalibutan, diya na si Kristo. O, muna nga ang gianak, suma sa inyong libro, ang unod, dili ang Dios.
Klaro man na, anong di man na nimo masabtan, nga klaro magigingon niya, si Maria wala manganak sa pagka-Diyos, kundi ang iyang gianak, unsa man, ang unod, dili ang pagka-Diyos, kay naana ng Diyos daan, ianak ba din na naman. Sunod Okay, pangutana. time. Okay, moderator's time. Isa na lang kapangutana tayo. Isa na lang. Okay. Ay, giingon man lang. Diyan ko muna akong balik-balikon lagi. Kanang naa sa Juan 1, Kapitulo 14. Nga ang pulong nahimong tao. Unya, dito sa Juan 1:1, giingon man dito nga ang pulong Dios. Wala man mag-ingon ang pulong nagpaka-Dios. Kundi ang pulong Dios. Dios. Nya ang pulong kay nahimo mga tao, nya sa imong pag-ingon nga Kung may pangutana. wala sa ato pa ang pulong pangutana ha? Sa ato pa ang katong pulong nga nasulod dito sa tag-ugangkan sa babae. Taguangkan. So, ano to? Nibulag ang pagka-Diyos niya to? Tubag. Wala may gisulting ni bulag, pero ang kaso lang sa atong debate, nga inahan si Maria sa Dios unya kay gisulti naman sa libro nga dili siya inahan sa pagka-Dios, wala na siguro pa'y katarungan nga moingon ta nga si Maria inahan sa Dios tungod kay ang inyong libro nagsulti man nga dili siya inahan sa pagka-Dios ni Kristo kundi dili sa pagkatao. Nya nga nung ato magyung ipugos nga inahan si Maria sa Dios, nga ang inyong libro nagsulti man nga dili siya inahan sa pagka-Dios kung dili sa inahan sa pagka-Diyos, may katarungan nga atong ingnon o may katarungan baghata nga atong ingnon nga si Maria, inahan sa Diyos, nga nagsulti naman inyong libro nga dili siya inahan sa pagka-Diyos ni Kristo. Di modo, dili siya inahan sa Diyos, inahan siya ni Jesus. Tama nang gisulti, inahan siya ni Jesus. Sa iyang pagkatao, dili sa pagka-Diyos, kaya diha na ng Diyos daan, sukad pa sa sinugdan. Natubag ang pintana. Okay. Okay, time. Time na. Okay, salamat Brother Jerry Laig sa imong mga tubag sa pangutanan ni Tatay Elpidio Birana. Salamat usab tay Elpidio sa imong mga pangutanan ngadto kang Brother Jerry Laig. Hindi ta maglangan arita sa 5 minutos nga rebuttal gikan sa affirmative side. Go ahead Tatay Elpidio Birana. Pagtingog nimo tay magsugod po ng oras tay. Okay. Sumala ni Bro Jerry, matud pa niya, inahan sa unod si Santa Maria. Dili inahan sa pagka-Diyos. Kay naanay gibasa niya nga inahan sa unod. Dili inahan sa pagka-Diyos. So, may buot sa pagkaingon nga inahan sa pagka-Diyos. Sa ato pa kinatibukan Diyos mismo. Nan, kaya ang mutuon ka man, mutuon man ka nga Trinitarian nga si Jesus Diyos, Amahan Diyos, Espiritu Diyos sa ato pa lugar. Imong sabto ni ana sa ato pa tulo ka buk Diyos. Dili. Ipakita lang diha ang Diyos nga mao si Jesus, ang Diyos po nga Espiritu Santo, ang Diyos po nga Amahan. Ang Diyos dili na mabahin. Munang gipangutan natin ka kung nadungog nimo ang nabati nimo ang Diyos dinhi, mabati ba po dito sa laing nasod? Kaya mo magilipatahan ang Diyos. Nga ang Diyos, mahimo sa musulok sa iwa sa tao. Sa mga niingon si San Pablo, nga ang inyong lawas, templo sa Diyos. Sudlan ka sa Diyos. Muna si Santa Maria, nahitabo yun, nga inahansa sa Diyos. Kay si Kristo, Diyos man, nga si Kristo kay mo to sa wala pa ang bisan unsa si Kristo ana mautong pulong niyang pulong Dios man to unya ang Dios nahimong tao wala man mag-ingon ang Dios nagpakatao lahi man ang nagpakatao ug nahimong tao busa nga kanang pag-ingon nga dili gyud mahitabo nga mahimong inahan si Maria sa Dios. Uy. Nganong di man mahimo nga ang Dios ikaw ba di magbuot? Magbuot ka ba di sa Dios? Nga himuon si Santa Maria nga inahan sa Dios. Kaya ang Dios naa na sa nga tanan, omnipresent.
tungod sa pagka-omnipotent niya, mahimo niya ang tanan. Ngano limitahan man nimo nga dili mahimong inahan sa Dios ang usa ka babae. Kay usera mapod wa may lain nga babae nga nahimo nga di ba nanamkon og anak sa Dios. Kung miingon kag anak sa gipanamkon, nan kun anak sa Dios, unsa man itong gipanamkon? Dili to Dios kay anak lang. Nga ang atong sabton ba pag-ingon diya sa libro ng gibasa nga ang pagka-inahan sa Diyos ni Santa Maria, kahulugan lang. Siyempre lang, boto sa botong kahulugan. O sa English na, meaning. Ang meaning ba, dili na tinuod. Kay meaning lang. Kung ba atong hinuktukan, pag-ayo, abot lang pod. O, ngano pod, daghan kaayong supak na ning mga kining pag-ingnon nga si Santa Maria, inahan sa Dios, diha kang Kristo. Inahan sa Dios, diha kang Kristo. Dili ingon nga, inahan sa Dios, inahan sa pagka-Dios ni Kristo. Dili. Kundi inahan sa Dios, diha kang Kristo. Kay si Kristo, dito silawam sa tugugang ka ni Santa Maria, Dios man yun to, kay pulong man to, nga nahimong tao. Busa, paggawas niya, Dios yun to. Sa ato pa lugar, kay pulong man to nga nahimong tao, nahimong unod. Sa ato pagka, nahimo ng unod lugar dito sa ilawom sa tugugangkan sa tugugangkan ni Santa Maria. Di na ito matawag o Diyos. Kay nahimong unod. Muna nga magbuot ng gudta, kita magbuot ba? Nga ang Diyos, dili pwede nga mahimong unod. Dili po na maho, sayop na. Kaya ang Diyos, anaas na tan, omnipotent gani, naatanan niyang dahom, unsa iyang buhaton. Una nga, ang ato diha, pagsabot, muna'y nakadiferensya. Nga giingon diha, nga, si Santa Maria, inahan sa unod, dili inahan sa pagka-Diyos. Wala mag-ingon diha, sa pagka-Diyos ni Kristo wala. Dili inahan sa pagka-Diyos. Sa to abot masabot nga inahan nga ang Diyos mismo. Panamkon ni Maria ang Diyos yun mismo. Kundi ang Diyos nga nahimong tao nga mao diha kang Kristo. Nga atong Hinduman pag Trinitarian man ta, duha ka kinaiya sa Kristo. Diyos ang tao. Okay? Okay, salamat kayo Tata Elpidio Birana sa imong rebuttal 5 minutos. O sa tanan nga wala maka-share, diha no, shout out lang sa tanan o mohangi ako sa pag-share karon, so din niyo share igsoon para daghan ang makakita sa ilang diskusyon karong gabi na. O karon alas pagpadayon, ari na punta sa 5 minutos nga cross examination gikan sa negative side, Brother Dirilaeng, go ahead bro. Ang pangutana, uyon ka o supak ka ba? Nga nahimong inahan si Maria sa Diyos tungod sa pagka-Diyos ni Kristo. O yun, supat. O yun ko na. Sunod pangutana. Kay oyon man ka, ang inyong libro nag-ingon niya, si Maria dili inahan sa pagka-Diyos ni Kristo. Oyon ka ni, dili? Dili ko oyon sa imong giingon. Kay wala gyud mag-ingon diha inahan sa pagka-Diyos ni Kristo kun dili inahan sa pagka-Diyos. Dili kang Kristo ni Kristo. Way ni Kristo diha. Dili inahan siya sa pagka-Diyos. Pero oyon ka nga gipasabot ni kang Kristo kay natawo man sa unod. Dili kung ingon gani ka og pagka-Diyos, wala Yeah, na ang pangutana mo ko, tubagon nimo. Kay dili man ka wa man specific diri na wa man ka ni Kristo. Pero oyon ka nga gipasabot ni si Kristo. dili pag ingon nga ang pagka-Diyos, dili na kang Kristo kundi kinitibuk-an nga Diyos. Wala may mabasa diha nga Kanang balikan mo. pagka-Diyos. Sa sunod pangutana, sa pangutana. Kristo, wala. Sa di ko yun. Oyon ko ba sa doktrina sa atong doktrina sa Trinity, usa ka Dios tulo ka persona, di ba? Oh, Oyon man kana. Usa ka Dios o tulo ka persona. oh. Unya niingon sad ka kaganiha nga ang Dios miuban dito sa taguanggan. Katubang isa ka Dios mo tiniuban. Kay usar man ka Dios.
Unya matod pa nimo ni uban dito sa taguangkan ni Maria. Na uyon day ka nga ang Dios tuan ni uban dito sa taguangkan nga ang isa ka Dios. Tubag. Ang bot Uyon dili. Yes or no? ipasabot yun yan na nga miyo kak uyon ako dili ko uyon sa imong pagsabot. Ang ako diha ang giuyonan mao nga si Kristo no ato as tagaugang kan Dios man to diha sa ato pa ana agyuto uban gyud iyang pagka-Dios dito. Kaya ang Trinity God, Trinity dili man na limitado. Dios God. Sunod pangutana. Dios nga Dios. Sunod pangutana. Okay. Sunod pangutana. Karon niingon man dinhi nga si Maria sa inyong libro ha. Si Maria iyang gianak ang unod nga mao ang pagkatao. Ang pangutana, uyon ka ni? Uyon ko. Correct na. Uyon. Sunod pangutana. Kay uyon man ka. Uyon sab ka nga dili sa iyang pagka-Dios. Ha? Kay mo may nasulat diri. Natao din si Maria inahan siya sa unod sustansya. Unya dili sa iyang pagka-Dios. Kini gingon dili sa iyang pagka-Dios uyog kang Kristo ni nga Dios. Sa to dili ang iyang pagka-Dios. Oh, mo may ingon din oh. Nanganak siya sa persona, dili diha sa iyang pagka-Dios, kundi sa unod o sustansya sa pagkatao. O yun gani. Kana, butan ta lang, uyunan ko na. O yun. Pagsabot man gud niya na. Diya, akong pagsabot niya na, pag ingon ganing dili ang pagka-Dios, sa to pa, dili lang kay ang pagka-Dios, kundi ang iyang pagkatao na ang iyang pagka-Dios. Sao man imo na ang pulong na imong pag-Dios, nalang-alang imong ibulag ng Dios diya kay tuwa na unod na. Sa unod, Dios katong unod yun. Dios katong unod. Dili gito mahimong dili Dios ang unod kay pulong man to nga nimong tao. Kung nahimo gani tao sa ato pa nahimong unod. Na kay nahimong Dios sa ato pa Dios yun. Sa kapangutana. Isa na lang, Roger. Isa na lang. Sa kapangutana. Nga matod pa nimo, bago pa lang yun nimong gisulti, Brother Birana, nga ang tao templo sa Dios, puyanan sa Dios. Ang imong gimpasais, mipuyo ang Dios. Ang pangutana, karon kay gipuy-an man ta sa Dios, espiritu sa Dios, ikaw mahimo na pug kang amahan sa Dios. Tubag. Dili pug ka mahimong amahan sa Dios. Kay nga naman, tungod kay, igo mo lang kang puyan. Wala man diha, wala may unod diha nimo nga Dios. Igo na makigipuyan, pwede man buhawa nimo ang kapuyo. Muna nga dili ka mahimong amahan sa Dios. Kaya nga naman dahil, naapaan ng Dios. Kung maingon ta Okay, salamat Tatay Elpidio Birana o katong Dios na si Kristo inahan sa Dios. Okay, time na. Okay, so dili ta maglangan mga igsoon kay napaka-importante si Brad Jerry. So ari na punta sa 5 minutos nimo Brad Jerry. Go ahead Brad Jerry. Okay, salamat kayo. Ang namong gumi sa pagkakaroon ng first night na moron Rodirana sa program na mo ba niya. Na schedule naman nato ni muna ni hangyo ako sa moderator nga human ini ditson ako no nga muna nga first night mangud na mo di pwede nga di ko makaadto kay first elder mo gugod yan pita muna nga ngayon ko dispensa ninyo nga kung na may mangutana pero pwede raman mangutana mo pagkasunod ugma maghimo tag kining open forum diha no. Kaya sa pagkakaroon, hindi naman tagad ni Madayon, pero sige lang kay na-post naman no, sa Facebook mo na ato na lang yung gidayon. Ang importante nga, nagkadebate yun ni Brother Elpidio Birana. Salamat. Okay, nang ipahayag ni Brother Elpidio, ako na nagsay-say ha, gipahayag ni Brother Elpidio nga iyag yung gi-emphasize nga uban lagi gyud ang Dios ito tiyan sa taguangkan.
di manggod na pwede kay ngano ang Dios maoy mag-umol sa taguangkan. Isaias 39:13 siya'y mag-umol dito sa taguangkan sa inahan. Dili kay siya iumol. No, nang siya mo'y mag-umol. Murang dili pwede ang Dios imong iuban dito. Unya nangatarungan ka nga gipuy-an ko ta sa espiritu, gipuy-an ta sa Dios, kay templo ta sa Dios. Mo bitong nangutana ko nga mahimo na pud kang amahan ana. Mahimo na putang ang babae ni mahimo na pong inahan sa Dios kay nipuyo man ang Dios. Dili man amoy katarungan. Ang dinhi gyud sabtan ako ha. Dili lang gyud ingos pagdaot. Sabtan ako sa ilang libro nga nahimong Dios inahan sa Dios si Maria tungod kay si Kristo matuod nga Dios. Na Andre oh? Andre. Ingon dire si Maria, ang mga kasulatan wala magpahayag ni ining pulong nga si Maria inahan sa Dios. Apan tin-aw nag-ingon nga si Jesucristo matuod nga Dios. Muna si dag-ana nila nga ngano nga matawag si Maria inahan sa Dios tungod ni Jesucristo. Nya himbalibad man din nga dili man siya inahan sa pagka-Dios. Specific man ang pagka-Dios. Dili man na ngayon pa mga kegsunan niya gipahinhin. Wala rin. Ang deklaro ng dinhi nga inahan siya sa unod sa pagkatao ni Kristo. Giklaro man na dinhi. Ila man ang libro, dili man itumo-tumo ako. Ila man ang libro, nahimo lang siyang inahan ni Maria tungod sa kahulugan. Nga kadang kahulugan, mga kegsunan, nagpasabot nga si Jesucristo natao diya ka Maria. Mura nga gihimo nila inahan sa Dios pero gisangaat pa ni sa konsiho. Namabasa pre, konsilyo sa Epeso. Oh, gipasa pa ni, no? Kuan pa ni nang giaprobahan pa ni sa ilang nga simbahan. Oh, dili kay imong ikuan nga imong yung ipugos nga si Maria inahan sa Dios. No, dili man na siya pwede kay nibalibad naman ang inyong libro nga dili siya inahan sa pagka-Dios ni Kristo. Kung si Kristo may gipasabot ani kay amo gilaing gipasabot di man ang amahan. Si Kristo gyud mo na nga giklaro gyud nako mga kaigsunan nga dili mi kabuot ninyo kung maingon mong inahan sa Dios. Pero sa tinuod lang mga kaigsunan wala magpahayag Apostoles, si Maria, si Jose, ang Biblia, nga inahan si Jesus sa Diyos. Si Mirana lang nagpahayag na. Wala na. Angko naman siya na nga wala na yung magsulti ang Biblia na. Si Maria, wapod. Siya po, ang Apostoles, wala po. No, sa ito pa, niuyon po siya nga naas tradisyon. Gibasa po na ako ang ilang mga libro. Di man sa pagka-Diyos siya, Maria na inahan. Sa pagkatao man. Oh. Nahimo lang siyang inahan sa ilang pagsabot tungod kay Jesucristo. Ingon naman niya, dili si Maria inahan sa pagka-Diyos, kundi inahan lang siya sa pagkatao. Si Kristo may gipasabot ani. Bisag walay Kristong gibutang diha, pero si Kristo ang gipasabot ini kay sa ibabaw na ingon, nagpabilin siya human sa pagkatao ni Kristo. Nanamkon og nanganak siya sa usa ka persona. Apan si Maria ningon, si Maria dili hinuon inahan sa pagka-Dios. Si Kristo gyud ang ipasabot ini og ilain. Okay, tayo. Meron kayo, no? Salamat po, salamat. Okay. So, dito maglangan, no, ari na punta sa 5 minutos nga cross-examination. Ready na ka tayo, Elpidio? Go ahead tayo. Okay, ang ako lang yun, kano lagi kong magbalik-balik ani kay nagkuan ko nag-akong na abot o dili ba gyud siya pagsabot o wa gyud siya kasabot. Sa Pangutana tayo. Diha sa gibas sa libro, si Maria inahan sa ni Kristo. Oh. Okay, moderator's time. Tay. Inahan sa unod. Moderator's time. Tay. Oh. Pangutana sa tay. Napakay pangutana nga 5 minutos tay. Ngadto ka Bro Jerry.
Okay, Wa pa ka na tayo ng time. so kung ko pangutana, Lagi, direct ako tanan tayo kay. Oo. Sige, padayon tayo. sige lang kayo, 1 minute na eh. Okay. Oh, hapit na mahulo tayo 1 minute. Dili Hapit na na mahuman. pagtana ron dali daghan pukok magpangutana. Kini ang pag-ingon Ah. din pa sa pagibasahan sa matupagibasa niya nga si Maria nga inahan inahan sa unod. Pero dili siya inahan sa pagka-Dios. Unsa ba po sa pagka-Dios? Kang Kristo na pagka-Diyos, dili siya nan sa pagka-Diyos ni Kristo. Sa pagka-Dios. Kang Kristo gani, kay di ko madari sa ibabaw nga nanamkon og nanganak siya sa usa ka persona. Kinsa man sa pagkatahuman sa pagkatao ni Kristo sa ibabaw, no? Nga bahin. Si Kristo ang ipasabot ini, kay nagisgot manig nanganak. Oh, nanganak. Busa si Kristo ang ipasabot ana nga ang gianak ni Maria ang unod. Oh. Dili ang pagka-Diyos. Kaya niyo man balibad man dili hinuon siya inahan sa pagka-Diyos. Oh, tama. O yun po na. Sunod pangutana. Ang sunod lang pangutana lagi, maada Oo. yapon lagi. Kaya ako yun ikulikot yun mo mauning akong pangutana. Sige. Kaya ingon ka man nga dili inahan si Kristo, dili inahan sa Dios si Santa Maria. Unsa malagi itong pulong nga nahimong Dios? Si Kristo man to. Kanang Diyos man pulong. to. Nya, Nga naman ko ni brado mo. pulong nahimong tao. Butubag ko ha. Sa ato pa, ang but masabot nimo, wala ang Dios ni adto sa iyang sa Patubagas ako. kan. Patubagas ako. No. Sige, patubaga. Daghan naman mo utana, wa pa ko mutubag, utana na sagka. Tubagas ako. No? Go ahead, Mutubag Brother. ako ha. Tubag. Mutubag ko. Katong gianak, unod lagi to. Kaya di man na pwede nga ang Diyos mo himuon, iumol, siya'y mag-umol. Dili kay siya iumol. Sumala sa Biblia, Salmo 139:13. Unya, siya'y mag-umol, siya'y magbubuhat, dili kay siya'y buhaton. Muna nga ang nagpakatao, sumala sa inyong libro, ang unod, dili ang pagka-Diyos. Kaya di ang ko na din ang inyong libro nga dili siya inahan sa pagka-Diyos. Sunod pangutana. Okay. Okay. Itong giingon dito nga ang pulong nahimong tao. Ang pulong unod ba to? Nga nahimong tao? Wala pa ito mahimong tao, kay pulong pagod. O, ang Diyos, pulong. Kanang pagahimong tao, mo na tigi anak ni Maria. Nga na, suma sa inyong libro, nga ang gipanganak ni Maria, ang unod, kauban sa sustansya. O, klaro kayo? Sustansya siyang unod sa iyang pagkatao, kang Hesus. Mo na nga, di gining muna mabali, kay di ang ko nagugka nga was Biblia. Ako lang kagipasabot, nga dili matawag og inahan si Maria, kay nagsulti ang inyong libro, nga dili siya inahan sa pagka-Diyos si Kristo. Sunod pangutana. Okay. Ato kay gahisgot man ka o kaning sa bato na Unsa man? si Kristo unod ratong Ay, ato tao dito sa tugang ka ni Santa Maria. Ang bot mapasabot lagi nimo, ha? Ibang lagi gyud nga katong unod na tuwa dito si Laom sa tugang ka ni Maria. Dili tumaw ang pulong. Tubag, mo atong pulo nga nahimong unod. Mo man nagingon dia nahimong unod og kanang unod mo gipakatao. Kay dili ang Dios, kay ang Dios maoy mag-umol, dili kay mo'y umulon. Salmo 139:13, siya mag-umol sa taguangkan, dili kay siya ibutang dos ilawom. Kay kumingong ka nga ang Dios o saragod ang Dios, nya ibutang nimo sa taguangkan. Di wa ni Dios nagtikaw-tikaw. Ngano man may tulo nga atong Dios o saragod Dios. Tulo ka persona. Kunya gibutang nimo ang Dios dito sa taguangkan. Nakisa pa may nagtikaw-tikaw dito sa langit. Nga wala may Diyos. Kaya ito ano masilawom sa taguangkan. Mo na nga, imposible kaya na, Brother Birana.
Ganang inyong mga doktrina ninyo nga ang si Maria inahan sa Dios. Oh, natubag ang pagutana. Okay, time na. Time na. Okay. So salamat Tatay Birana sa imong mga pangutana o salamat sa brother sa imong mga tubag. O dita maglangan igsoon, brother. Conclusion na brother, 5 minutes brother. Okay, salamat kayo na with due respect sa mga CFD, Catholic Defender, nga akong mga amigo. Walay ingon nga pagpangdaot kundili ug unsalay kamatuoran, katarungan muray atong gisgutan mga kaigsunan. Dili personal kay halos mga higala na kuning mga Catholic Defender, mga amigo. Gani wala may ingon nga mag nilabayay mga bati nga mga pulong kundili maghinigugma ay ta mga igsoon. Ang ato lang kay debate man ato na pong gipahayag ug unsay gisulti dinhi sa ilang libro. Kay imposible man nga ang Dios imong ibutang sa taguangkan. Kay kung nabutang pa ang Dios sa taguangkan, ingon unta dito nga si Maria nagdadalang Dios. Huwag mag-ingon si Maria nagdadalang Diyos, si Maria ay nagdadalang tao. Kanong ano man kay gilitok na sa Biblia nga ang pulong na himong tao, gatong tao mo tigi anak, dili ang Diyos. Oo. Klaro man kayo na. Nya, tama mo sa giingon din silang libro. Kini nga libro mga kaigsunan. Kini. Oh, yatag mo ni sa Katoliko sa ako. Tama man gyud din Hinuon sa to pa kanang pulo nga hinuon kuana siya ng pamahayag na sa obispo. Dili hinuon si Maria dili inahan sa pagka-Dios. Klaro man na nya uns kisa may gipasabot ini pagka-Dios mao man inyong pambato, di ba? Pambato ninyo nga si Maria matawag og inahan sa Dios tungod sa pagka-Dios ni Kristo. Nya karon ginagsulti naman na inyong libro nga dili siya inahan sa pagka-Dios, di modo si Maria di gito matawag nga inahan sa Dios. Inon nga nato nga inahan ni Jesus. Anong inon mo ginato nga inahan sa Dios? Mga si Jesus Dios dili. Oh. Na naman ang pagka-Dios ni Kristo dili man na ipakatao. Kay usa ra biya ang Dios, tulo ka persona, ang persona ray na tao dili ang Dios. Ay. Usawa niya. Gawa siguro kung nagbahin-bahin sila pagka-Diyos. Kay miuban ang pagka-Diyos dito sa tulo ang Diyos. Aron muuban dito ang Diyos taguangkan. Nga Diyos nga Kristo to miuban. Wala, oy. Ang doktrina na to, usa ka Diyos, tulo ka persona. Nga kung ibutang nimo ang Diyos dito, ang usa ka Diyos, niwanay Diyos. Tuwa na sa tiyan. Muna lisod na, no? Munay magmatata mga kaigsunan. Ano ato magyug ipasulod ng mga tradisyon nga dili ikaplagan sa Biblia? Ano ato magyingon nga inahan sa Dios nga bisag nibalibad na nga dili inahan pagka-Dios ni Kristo? Nga moingon gitag inahan gyud sa Dios. Ninyo man pero wala kay kidebate man mga igsoon. Human ini kung ano po ta, kanang amigo gyapon, no? Kaya daghang kay mga komentaryo dire sa mga chat, pero may problema ana. Plastar lang mo tanan. Kung sa inyo isulti, inyo nang katungod mga kaigsunan. Ang ako lang din akong ipangutana si Brother Birana, nga oyon ka ba nga nagingon yung libro, nga ang kasulatan wala magpahayag niining pulo nga si Maria inahan sa Dios. Oyon siya. Sunod, uyon ka nga ang mga apostol wala magsulti. Uyon siya. Uyon ka nga si Maria wala magsulti nga inahan siya sa Dios. Uyon po siya. Nangutana na sa kunya. Na uyon day ka nga dito ra makita nato sa tradisyon. Si ari po tas tradisyon. Wa naman po mo ang kuningon naman po niya. Nahimo lang siyang inahan sa Dios tungod sa kahulugan. Wa man na nila gi-emphasize mga kaigsunan. Nya diha ra day siya nahimong inahan sa Dios sa kahulugan tungod kay si Kristo na tao. Pero gilitok nila sa ubos nga dili hinuon sa pagka-Dios siya inahan. Dili hinuon siya inahan sa pagka-Dios. Inahan siya sa unod sa pagkatao ni Kristo. Dili sa pagka-Dios. Nya nganong ato mong yung pugson mga kaigsunan.
nga atong ingnon inahan sa Dios nga niangko naman dinhi nga dili siya inahan sa pagka-Dios. Di wala na. Klaro kayo mga kaigsunan nga di kabarog ang topiko tungod kay naunay ra po sa ilang mga libro. Ang libro nagsulti nga dili inahan sa pagka-Diyos ni Kristo o sa pagka-Diyos, kung dili sa pagkatao lang, nagpasabot nga dili sa inahan sa Diyos. Kay moro man sa ligan nila nga inahan si Maria tungod kay si Kristo Diyos. Salamat. Salamat kay Brad Jerry sa imong konklusyon. O, di ta maglangan, ikaw na po Tata Elpidio Birana sa konklusyon tayo. Go ahead tayo. Bro Ariel, palihog lang ko plaster sa kani sakto time kay magtan-aw sakto sa time. Kaya aron di ko mulapas. Dara. Time. Okay. Kanang pag-ingon ni Bro Jerry nga sumala siyang nabasa sa libro nga giingon nga inahan si Santa Maria sa kanang kang Kristo. Unya giingon dili inahan sa pagka-Dios. Ang but pagsabot ana nga pag-ingon nga pagka-Dios, kinatibok ang nga Dios na. Nya dili ka makaingon nga ang Dios limitado. Kay ang Dios mahimo ka nang musulod sa utok sa tao. Ang Dios mahimo musulod bisan asa sa imong lawas. Usa dili ka makaingon nga dili to Dios ang gipanamkon ni Santa Maria. Gani pa man giingon nga ang pulong na himong tao. Asa man siya na himong tao dito sa gugangkan ni Santa Maria. Unya miingon ka nga dili mahimo nga ang Dios maoy gipanamkon ko dili maoy mag-umol. Nakaroon pag-umol. Kausa na pa siya mo hikap umol. Kana pa iyok umol na nasa man siya nag-umol. Diya sa gawas, duay ang kamot nito. Ug atong literal na. Ang ato man diha nga ang pagsabot. Sa pag-ingon ako moyon ba ko nga walay mabasa sa Biblia nga si Santa Maria ina sa Dios. Tinuod na, wala. Pero pag-ingon gani nga kahulugan, ang mo pasabot na tinuod nga kanabang nag-confirmation ang kahulugan. Muna'y kahulugan, muna'y meaning nga si Kristo, Dios nga atoa sa ilawom sa tuugangkan ni Santa Maria. Kaya nga wala man mag-ingon nga pang-atake ng imo, dili man ko dili, ang imo lang pamahayag, ang imong nasabtan. Pero dili man gyud kadi man wala man unta ni mahimong debate kon nagpareha patak pagsabot. Dili man. Kaya nga akong gisabot mao kanang giingon nga ang pulong na himong tao lagi. Kung maingon ka ang si Santa Maria, nahimo bang inahan sa pagka-Diyos? Dili. Kung dili, nahimong siyang inahan inahan ni Kristo nga Diyos. Dili sa pagka-Diyos. Kaya mayo ka pagka-Diyos, kinitibok ng Diyos. Tanan. Nagawas pa sa kalibutan ang pagka-Diyos. Nunuman nato ang Diyos omnipresent. Sa ato pa, na bisan atoa ang sa ilawom sa imong lawas, ang Dios. Musulod nimo. Pag-ingon gayon ako nga si San Pablo nag-ingon nga ang inyong lawas templo sa Dios, Espiritu Santo. Kaya nga naman ang Espiritu Santo mo'y musulod diha kanato. Mao'y magdominar. Nan Umubalibad kaniana nga si Santa Maria inahan lamang sa unod. Ang pangutana malagi kadtong unod. Unsa man to, di ba to pulong? Pulong to nga nahimong tao. Unya katong pulong Dios man to. Muna atong panahangay hinuktukan. Og tinuod ba ang imuhang pagsabot? Kay lahi man yun. Kung mutuo ka nga si Kristo Dios, nan dili na nimo inigar nga si Santa Maria inahan sa Diyos kay Diyos si Kristo. Ang alam si Kristo sa iyang pagka-Diyos. Diha na sa nagawas na si Kristo. Nahimo na siyang Diyos. Na to nga mo lagi na nga sa sinugdan lagi nga ang pulong Diyos unya ang pulong nahimong tao. Nya Diyos man to. Kuda nga mahimo yun nga matawag si Santa Maria inahan sa Diyos.
Na magbuot, magbuot man ta. Nga si ang Dios muhimo og usa ka babae nga inahan sa Dios. Bawa din nato kay atong anilasahon ug unsa ang Dios. Dios gahom na. Gahom. Dili na matawag nato sa unsa na nahimutang na sa kalugar. Gahom. Usa mga dinis kalibutan ang powerful nga Dios duha sama ng usa nga Dios nga dial sa kalibutan nga powerful mao kanang iyan ni Satanas. Wala nga atong sabton ba kay may naman tag dili yun may tabo nga si Maria mahimong inan sa Dios. Unsa lagi tong pulong nga nahimong tao nga Dios man to. Muna Time. Okay. So daghang kay salamat brother Tatay Birana sa imo tay nga konklusyon o salamat sa Brad Jerry Laig o sa tanan tong mga audience karon dire ra nahuman ang ilang diskusyon o dunay importante si Brad Jerry mga igsoon nga lakaw. So kini temporaryo nato ning tapuson pinagi sa usa ka pag-ampo ni Brad Jerry dayon ang mga audience standby mo kay mo-proceed ta alang sa pagpasulod kaninyo sa mga pangutana. Okay? So Brad Jerry, buhay Brad Jerry alang sa pag-ampo. Ariel, kajot lang. O yung samna tay. Oh. Na may iyang importanteng lakaw. Nya di man maayo og dili mahimong libon eh. Inahang lang Sige. adunay mo proxy ni Bro Jerry mo poy mo atubang og mga pangutana. O ako na lang tay para kuan, ako na lang tay. Kasi ikaw Para nga pagpaatubang ako pangutana. na lang tay. May importante si Brad Jerry kayo. Wa pa importante ni Brad Jerry, di man imo balibad og pangutan-on. Sige, ana ra tay. So buhay Brad Jerry sa pag-closing prayer mo. Ang buhay Brad Jerry. Daghang salamat o Dios sa imong kayo, sa imong pagpakiguban kanamo og salamat sa higayon imong gihatag kanamo. Panalingini si Brother Birana sa iyang pagka-depinsor sa Iglesia Katolika, kaunsab ni Ariel. Kanamo sa tanang namati og naminaw, nagtan-aw. Tagay sila og dugang kusog, ang uban tagay mayong panglawas, panalangin. Usaha kami og gugma nining orasa pagpasaylo sa musala. Salamat sa pagtubag sa ngalan ni Ginisus nga among manluluwas. Amen. Thank you very much. Pasensya Okay, lang gid kayo. Gadali ko kay gasugod na. Thank you very much. Ang Diyos magapanalangin. Okay Brad Jerry, okay. I-remove lang ko bro. Okay Brad Jerry, salamat kay